Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Gipanawagan sa mga pamilya sa mga biktima sa drug war nga pagkahukma na dayon sa International Criminal Court si former President Rodrigo Duterte. Sumala ni Attorney Nery Colmenares, usa sa mga abogado sa mga pamilya sa mga biktima, wala na rason aron dili magsugod ang paghukom batok kang Duterte. Gipanawagan usab nila nga ipagawas na ang warrant of arrest batok kang Senator Bato de la Rosa nga maoy nagpatuman kaniadto sa Oplan Tokhang. Sa pagkakaron, giapila pa sa kampo ni Duterte ang desisyon sa ICC nga nagpalig-on sa jurisdiction niini sa kaso. Isugo usab sa ICC nga supayon si Duterte og ipaubos sa medical examination aron masuta kung kaya ba niya nga motambong sa paghukom. Gipaliban una ang confirmation of charges hearing samtang gihulat pa ang resulta sa medical examination. Kinsa lang mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.